Anyalaki din! Lakay! Lakay! Hmm. Bantayan man day ta impritok abangos di talamisaan, ang mga nukalungan dya pusa. Wen, nagluto ka lang tamangan tayon. Saan pa'y anagburak dito lut-lutwak ka na tang? Siyak ni makamaw, di ka madanagan. Ha? Ay! Lakay! Dyan nagdaka na pusa! Igoy-goyod ng tiipos ti prito abangos! Nagluko na po sa. Ayun lang tayo, walis. Ay na, darasam ana eh, itarayin ng tibangos! Ang pangbasibas ko. Nangyay kabila maya. Ay, awanan Nakatarayan dya pusa. Intarayin ng dya ipos tibangos. Akin pusa ay dayjay. Kawang ba pusa dito'y balay? Pusa dagiti karuba Ay, no! Ay, di na ko silapan Ay, kasano? Kunakmat ngamin abantayam dya bangos. Hanggang sa bali mat yar aramidam. Ay, tumaniks kamot dita. Basol ko manayin. Kat, asino nga rod, kakim basol. Jay pusa nga kakalong Saggay sata kuma iti sidaan. Kukwak ti ulo. Kan sidaam jay ipos. Ngam gapo tabi na ibay am nga intaray jay pusa jay ipos. Awan ti sidaam. Ay, marurudak iti dayja pusa. Di tadakkel abalay ti paggapgapuan na kat. Iso apat tsak apusa daday jay. Apay abay-bay anda ay nga umalati kut amuda nga kakalong. Kat, apay nga roday tawalis nga igam mo. Ay, inak ko mabirukon day ta pusa. Wano tuntunak ti akin ko ka. Tay bagak nga ikulong da. Tuntunong pa lang, kat di ta nga rodakkel abalay ti paggapgapuan na. Basol day ta pusa. No apay adigulaangin ti sidaag. Madam, Oh, apay. adain sangpot ni Mau nga ipos ti bangos. Ay, katnapan manan nagkalung Ay, makin balay nga tatinapan naman ang nagkalungan. Nagado ababalay dito eh. Malas da, intaray ni Mau ti sidaan da. Nasaya at matkit di, tapno saanan amasapol nga igatangan iti cat food. Sa bagay matkit di Anya ma'am, ikulong ko ka din. Ay saan? Bye-bye am. Saan mo nga ikulong? Mapanak man kit di ag-exercise ideruar. Kalyawon da ka, nagiti aglabas. Nagsiksik kay tinay takawas mo, ma'am. Shorts kan sando ko naman. Ay naabay am ida, balo akmetan. Makita ka la pusa, basibasan ka. 1, 2, Nagsiksin ti agik exercise. 1, Ay, di ka roba minsa mo day ti abalo. 2, Si Mixi mo tay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oh, apay, anya ti masapul mo? Nakita na ko. Ay, akwa, awan. Deborah tinagan ko. Apay, nalipatam. Ay, di bura. Kaslasaan mo't akasta tinagan mo, idi si bibiyag pa'y nila kay mo. Deb tinagan ko, idi. Ngam gaputa kayat ko nga agbalin akas kaseksi kanyak tinagan ko. Inaramid ko a Deborah. Ay, kasta, di bura. Adda H.E.J. Udi na. Ay, kasta gayam. Ibalikas mo, Deborah. Deborah. Kasjay. Ala, umunag ka. Tao may kagkape. Ay, adabirbiro ko kit apusa. Mala, umunag ka kit din. Lukatam day tagit. Tao may muraman ang dyan na ingal akapeme. Ay, apiki din asan. Kaya nakasiksiksi ka. Di makal mo basit ti balayo ko nila kay Mau. Inaramat ko di pensyon nila kay ko. Isuday ta di pusa abirbiro ka. Agbirbiro kay ti pusa. Wine. Iso ang nakaigam ka iti walis. Ano kinalong na mo ta si daan mi abangos. No kasta, ijay balayo tinaggapuan jay bangos nga intaray day ta pusa mi. Ha? Nakita kat jay maid ko. Kaya't mun samot abasibasan day ta pusa. Ay, saan? Apay abasibasa ka. Nakasiksik ti akin kukwa. O sige, mabit lang nga rida. Itimplaan ka iti kape. Uno, agistoryata pa'y. Mabit lang ta itimplaan ka iti kape. Tagistoryata man. Nagistorya kami ka now. Ay, kasano ngayon ni bakit kung agur-ura iji balay? Kat, nabiro kam dya pusa. Di tamo ilagayam ti ayan na ni. Nay, inananong nga Binasibas ko Oh,
Kasla saan mat anaan ano da iti walis a pinagbasibas mo? Ay, matay mo't ano pigsaak. Saan siguro nagsublipay dito yung balay, dayjay apusa. Ay, win. Takabuteng na ko. Ay, isukat adyak kayat tagtarakon iti pusa. Takas dyan nga rod, agkalong. Ay, agpada tabakay. Jak kayat ti mangalong apusa. Nasaya at mat no binasibas mo. Saan nakita dya akin kukwa ti panang basibas mo? Ay, awan nakakita. Sigurado ka, ang mga nuumay dito ay kat pagsasawan na ta. Sana mapasamak na ita. Ingka ka aglutom. Tanya ti aramidam, Ay, kwa. Ay, adaman tiksak akong pare. kumpari nga rod ti teksam saan ako mare? Wen, kumpare. Naglawag ako nakakumpare. Meow! Meow! Hay, mau, ayan mo. Ma'am, awan mo't ni mau kat na rabiin. Ay nanapan man siguro nagkalungan Ay, adan tumanon umay agreklamo dito'y balay, kaslay din na minsan. Imay ni JR, di asawa ni Nora di takaaruba. Wan, imay nga agpayso kat adda awit na awalis apang basibas na kumaiti pusak. Ngam di namot binasibas. Ay, wala, tada ka. Nakita na dahi kinasiksiyaw, madam. Nagbaliwan ati panunot na. Iso abay amlaeng ama pa nagkalong ni Maumaw. Saan mun abiruken? Ne, rabiin. Ang makitetext ka pa ilaang. Asino ayati kachachat mo? Ay, maturog ka man. Kumpare ti kachachat ko. Kita akman? Maturog kan kunak na Di mo kayat nga ipakita kanyak, Ay, babaim siguro day takachachat mo niya. Anya, babae nga bagbagam. Ne, adagkal kalong ija kusina. Ay, dayjay samot tay pusa da di tabanger. Ay, ingkakitaan. Ay, way, inakitain. Kunak man no binasibas mo day dya apusa. Nablon sa pa iti pinang basibas ko. Agam na, nakaungar man ay. Ay, ala, ingkangarod kitaan. Ibusen na dyan lutok asidaan anay parabaw ija lamisaan. Sa pailitson siya dayjay. Ay, sus. Sus. Kinalungnan dyan si daan. Ay, partakam ingkakitaan. Umunag ka, JR. Ay, jay po sayo. Kinalong na di si Dan Malitson. Sapay nagado. No kayat mo, sukata. Sukatam? Katuan, ala, umunag ka. Adda dito'y aya di pusam nga kakalaw. Adda ditoy. Iso nga umunag ka. Ha? Ay na. Aldaw matgaya man. Ay, ayan nga nilakay ko. Awan mat dito'y abay ko. Nasa pangataan nagreen. Ison sa dya aglut-luto ijay kusina. Nakman kitaan. Ne, itaman pa'y nagsapa ka nakareeng lakay. Ay, Kan, first time asi ka tinagluto. good husband ko naman. Nagturugam idirabi Ni, iji silid ta. Sa dino kumapay mo ti sa bali a pagturuga mo. Kaslaawan kamay. Kanya laki din. Agtag-taga-inap ka man ako nakon. Ayan nga dya imparabaw ko alityon dito lamisaan idirabi Kinalong nga rod ti pusa da iji bangir. Kunak man no idibimangon ka kat binasibas mo day dya apusa. Sinurot ko pa ijerwar Kat, nasurutam. Saan nga rod? Naksamot ka sa rita dya akin kukwa. Ni, kanya ko maibagam ngay. Ay kat ikulong da dya pusa da. Tapirhuwisyo mo't ipapaay na. Sakto latan ti mapan. Sige ang awan mo't ti mapaspasamak. No si ka ti mapan makisarita. Agsubli mo't latta nga agkalong day dya apusa. Ay, iso nga rod ama panak to manan makisarita. Siyak ti makaam mo dito, a problema. Sige. Lut-lutwak asidaan ti kalkalungan na. Ay, marwaman Ay na, relax ka laeng. Siyak ti makaam mo. Saan mo nga itulbak day taridang? Taapay, ma'am. Delikado dagiti umay agtakaw. Kan, rumwar manan ni Maumaw.
mapanagkalong. Nakababay no adamanen kaarubang umay agireklamo kan kuana. Ala, itad mo kanyak jay tulbak, tasyak ti makam mo. Adtoy madam, dayto jay tulbak ti gate, kan daytoy ti aglatla ti atulbak ti main door. Sige, ingkan maturog. Nagsapapay laang madam, kayat ko pa'y mo ti agbuya iti TV. Ning ka ni jay silad mo, agdengag kalangan iti radyo. Saan ayan, naasam kay ti drama? Ha, un madam, agdengag aklaangan iti radyo. Tapno saan ang makalong daytoy karni ti baka anaba ti asidaan. Ikabil ko laangan dito'y ref. Sakti makamaw, no, adan tumanan di pusang agkalong. Ay, awan mo't ti mararamid mo. Ag subli-subli mo't latajay pusa nga agkakalong. Iso nga iref ko laangan daytoy nabati asidaan. Ipapudot laangan inton bigat. Umuna ako na maturog. Sige, saan kan nga ag-text Na, Jak kayat ti madisturbo gapo iti lawag day ta silpon mo iti pan naturog ko. Wen, di ako nag-text. Nakaturog ni Bakay. Mayak ti turog na ita. Taawanan ti agkalong. Ken awanan ti kalungan di pusa si daan. Tanakarep. Anya day dyan nga une? Saan mo't anatin nag-akaldero? Kasla nalukatan ari daw. Awan nila kay ko. Dito'y abay ko. Inakman kitaan ija kusina. Ay, talaga asabalin ti agparparik na kanya ka. Nalukatan tiri daw dito kusina. Sino nga'y tirimuar? Diyan nga tapusa? Kita man. Nilakay ko man. Nakapuraw at t-shirt. Kan nakapajama. Ay, sa dino ti papanan na. Ay, surutak man ti salbag. Amuklat ta nga umay ka agkalong. Iso adya kon inlak day taridang. Ala, umunag ko. Adda ka di dito di pusayaw. Awan ditoy. Ngam siyak yada ditoy. Meow. Uy, nagmayat adang ganti pa nagmiyaw mo Meow. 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 Apay agoy udam natin ti t-shirt ko. Sa dino ti papalanta. Good. Ijay na panantamot na ang idirabi. Kun idi namin sa narabi. Nini. Anya day jay a klase ti miyaw. Tapos lamakaw umay. Ay. Palatan. Si kakayam tagkalkalong salbag ka! Anay. Di nakakapuran iti walis nagsakit. Kakalong! Ay, anay ko na manay luston. Ay, iyawid mo day ta asawam. Saan adito'y balay ko ti pagapaan nyo. Anay, ibatam day takwilyo na. Anay, ta t-shirt ko tani mapisang. Ay, naglawa lang harutan. Si kamot gayam tagkakalong bang abasibasan. Ginargari na karon ni Dibura. Kad, nagpagargari kamot. Day jay pusa nga kakalong. Mapanmanan iji balay. Ay, awan bibiyang ko iti dayjay apusa. Ha? Sikat ti pakibiyanga. Naminsan lang, mate. Anya kalakit din? Nasawaan kan? Ngam addala ang babae anang gargari kan ka? Nagmayat kamutan o dagon? Ay, nini. Aging gakadit aglawag, asir mo na nak. Makatawan ang makangag kakanyak iti sirmon. Ay, sus. Ay, saan aba katawan? Ha? May mayat sa nutong palbiag kat makangag kakanyak iti sirmon. Nagpaot ang asir mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Bangos! Gumatang kayo niti Bangos! Bangos! Tilapia. Matanggaw ni tilapia. Pigsaan mo't ang nagpukaw lakay. Si kalaang mo't di makangkang iti pukaw mo. Matingarap ti karabukob ko bakay. Di makapukaw. Pigsaam! Tapno dito ti paggatangan dagiti tao.
Bangos! Ay, gumatang kayo ni ti Bangos! Asan? Ni manang Clarita na dyan. Nay, isungag pa isang. Apay, papanan na nga ta. Nay. Napan mo tijay sa bali apis to. Nay, apay nga eh. Amo na mo't ngaglakla ko ta dito eh. Nay, matgatang iti bangos kung tilapia dyan sa bali apis to. Anya mutan ni Manang. Apay nga iti sa bali ti paggatangan na nga eh. Ay, aguray ka ah, takasaritak man. Oh, ipukaw mo ti panaglakom iti Bangos ah. Bangos, yung tilapia. May kayon gumatang. Ay, pigpig saam! Kita man, sa balin tinapan naggatangan ni Manang Clarita. Ay, nasakit nga ron ti karabukob kong agpukaw. Bangos! Tilapia! Manang Clarita! Manang! Oh, ason, apay. Anya kamutan. Apay nga ijay pa'y sa bali a pwesto tinaggatangam. Amumat nga aglakla ko kami dito'y kanilakay ko. Linabsampay mati pwesto na eh. Kita man ti mata dagi talakuyo. Naglalabaga. Puro na laas dagi talakuyo. Anya mutan. Nalaas aya kat kaidil-deliver dalaang mat kadagitoy. Kita ane, Oh, nagmayat ti asang da. Nabnabyag pa'y dagiti daduma. Oh, agkukulagtit pa'y dagiti tilapia. Gan maysa, jak kayat ti agsida itinalaas. Tamom, Ay, jak pa amaw. naipromote akon. Supervisor akon, ijay kumpanyami. Naglugan kan ba kahit? Agawitan. Ay nalakay, saan kon abagay ti aglogan iti motor ita, ta supervisor akon. Ni, kanyang iti bagay mo apagluganan. Siyempre, kutsi mo ta. Ay kat mga lata iti kutsi, ano kayat mo? Supervisor iti dakkel a kumpanya. Aglugan laang iti motor. Ay, wala niya. Madi akitaan ba kahit? Sige, inton bigat. Intamang kita iti kutsi agatangan ta. Medyo nagatul to'y karabukob ko bakit? Yay sama nga aming kapupukaw ko iti Bangos! Tilapia! Ay, kat saan kan nga agpukaw ah? Tagiduldulin tan kadagiti lakot ah. Awanin ti taong aggatang. Ay, kahit anya timbaga ni manang mo itay, nagsarita kayo. Yak unay nang agkay. Naipromote ka no? Ison ti supervisor iti kumpanyada. Ay na, nagmayatay. Kaya nasa wan, di makal mo ti sweldonan. Katwen ah, iso siguro asabali tinaggatangan na. Takayat na jay nangina. Kahit di ka umapal kan ni manang mo. Nag-squee lang aming. Sa nakasking ka, nakiasawa ka adagos. Inaram na ang magayam. Nakalpasak mo't kumaa, no dinak inaram. Ay, nagswerte ni manang mo. Sa bali mo tinaggatangan na itay. Nalaos ka no, dagiti lakot ah. Anya, nalais nga. Saan mo ta? Naipromote laang. Sa bali mo't tan, tinaggatangan na. Ay, ibagak to da ito, ikan ni nanang. Lakay, dumagas ta ijay ayan ni nanang. Anya? Kunak, dumagas ta ijay balay ni nanang. Rapi, lutun ta pa, iti ginatang ta si daan. Kat mabita lang mag ipadamag kula ang kankwana ti pan nakapromote ko. Hay, naglaingan to'y anak ko. Manuatawon mo pa lang ije kumpanya agam na promote kan adagos. Wan nga rod nanang. Akat, mano nga yan ti sweldaw. Ay kat na triple matin ananang. Ay, congrats anak ko. Nagmayatan na denggan. Day talaang ti umay ko ibagakin ka nanang. Iso adim magasak. O sige tanay, urayan nak nila kay ko ijerwar. Clarita anak ko. Apay nanang. Ikan naktumot nga rod iti paggatang ko iti agas ko ah. Ay sus, jak pa'y nauawat ti sweldok. Daw-dawatan na ka, nanang. Nanang! Woo! Nanang! Nanang! Adak, dito'y kusina. Nanang! Apayakas dyan ni Manang Clarita? Apay manen aya. Ay, sa bali mo't tan tinaggatangan na iti bangus kan tilapia. Iti mo't tan bangir a pwesto. Sa paisaan nga agpatawar day jay. Ijay akin igid a pwisto. Tidakdakamatam. Wan nanang,
Napintas ka nalinis nga men, jay pwesto ijay. At datawa na asarmeng. Anya? Ka nadamag mo ka din, na i-promote ni manang mo ka supervisor. Gagangay, abiro ka namat aji napintas ka nalinis a paggatangan. Supervisor nga ron. Ay ka, iso Saan mo ka din nga apalan ni manang mo? Apalak ayamot. Mas daawak lang Tas sa balikit din tinagatangan na. Saan ka di amaragsakan a supervisoran ni manang mo? Siyempre, maragsakan na ka. Sige, mapan kami nga rudeng kanila kay ko. Taagla ko kami manan. Ay, aywan gayam nanang. Manuday to, anak ko. Sangaribo nanang. Igatang mo iti agas, kan dagiti kayat mo akanan. Nagsaya atan to, anak ko. Saan amang liway amang tadkanyak iti kwarta? Mala, mapan kayo nga rudan. Uy, nagmayatan nga imaniho da ito'y baro alugan tabakay. Unlakan, saan ang nataltag unay no adda ba to ang madalanam? Ilabas tayo iti babalay kadag iti kakabagyan tayo. Kusinaan tayo da. Tapno makita da nga da barbaro alugan ta. Una, ay nga, lakay, mahulugan ta nga taday tulugan iti binulan. Apay kit din asan ka nagdakkel ti swildom. Sa bagay mo't kit di Kinunam asaan ang maibagay iti supervisor akasken ka ngaglugan iti karag-karag ang motor. Oh, Siyempre ay, lakay, agbusina ka. apay mo. Balay ti kasinsin ko day ti malabsan ta. Uy no. Ay no, Nagpigsa. Uray dala ti malyaw. Oray santang agpukaw, adumoy latagam, ti gumatang no kasto yung aldaw ti palinggay bakay. Malako ta amin dagito'y lako ta nga road, lakay. Ay, wen mo ta bakay. Makaawit ta adagaws. Makabuyak mo ta ni titibay. Anak ka nga to, tisaka na bakay. Ay katuan makainanata mo't Ay agbuya tayo kadagiti ubing iti pelikula. Anya nga ti pangrabyan tayo, bakay. Agluto kan tulatan iti pinakbod. Gusto day jayan. Sa bagay, paborito dagiti ubeng tinatay. When maya ti simple laeng apanagbiag, lakay. Dakkel gaya na talaga ti sweldo ti supervisor ay talaga dakkel alakay. Ay, bakit? Kaso sweldo. Mang restaurant ta mamay. Ay katuan sa dino ti kayat mo. Ije man met fine dining ako nada. Kat ijay nga rod ati papananta. Kapadasan taman mo't ti mangan ijay. Nagmayat ka ti supervisor ti misis nan. Ay, wow! Agpadpada ti kulor day tabagan sapatos mo, madam. Apay, itakadila ang amakitam dagita. Kasano super duper bongga ka itan. Hindi nagbalin ka as supervisor. Ay kat siyempre mo't kababain no day tinalakala ang abadbado ti susuot ko. Ay na, abak mo pa ti direktora nagsimple. Kan nalalakalaan ti badbado na. Ay nasa bali kayat ko, daytay saan basta-basta. Ay nasa bali man ang ti kwintas mo Diamantin samet. Oy, nginginaan daytoy diamante. Ay na, di ka na talaga ma-rich. Mala, pumanaw kan ditoy. Tamapana kon dita office ko. Makapaapal. Branded amin agamit na. Uray saan taan na ipaibos dagiti lakot Dumagas talat ta di tabalay dananang. Tamapan ko bisitaan. Kan ikan iti kwarta na. Kit una, apay, di mo ikantisidal na abangaws. Nauma ka nung. Isong ingatanga kon iti karnit manok. Insarden kon dahito tricycle, iti batog ti balay dananang mo. Umunakan, tas umarunwak tao. Nanang, umay miidagas daytoy si daan akarni ti manok. Ay na, agyaman balasan ko. Kunak no agsidak manan iti bugong kan mantika ita. Ni manang Clarita pimasyar ka de. Dayday mo takabsat mo. Manipod na i-promote iti nangat nga to a posisyon. Saan mo nga umay dito balay? Busy siguro Kasta nga men no maipromote ka. Manayunan dagiti responsibilidad mo. Kastaya. Kad no triple ka no kat tiswildo na. Ay, wala nanang. Kat, inikan na ka iti kwarta. Urayak nga raw. Taimbag na nga igatang ko iti agas ko. Ay, di mon urayan. Ikan kalaangan iti paggatang mo, nanang.
Dayta. Umanay mat siguro daytan. Ay, sa nga ribo manan. Ay na, agyaman akbalasan ko. Awan ti kwarta me, akas ka ni Manang Clarita. Hanggang saan da kay abay-bayan nanang? Dayta nga mintibilin day di tatang, sakbay anatay. Amumot ni Manang Clarita dayta. Binilin da kami ni tatang, asaan da ka abay-bayan. Ala, bay amo ni manang mo. Umay to siguro. Takastay ko nam, busy iti trabaho na. Anya man ang data, ginatang mo. Alahas, lakay, agpapares, aritos, kwentas, kan bracelet. Gatang kalagatang kadagita. Kadapay maalahas mo at di mo usarin ang nakadulin laang. Anya ngailangan ti bagadag iti office mate ko, no iso nga iso ti usarak maalahas. Iso ti papanan amin aswildom na kita gatangam nga alahas. Kas kadapan badaw, pag kat maidultulin mo't lay di balay. Ne, apay nga insardeng mo tilugan, lakay. Ay, awan sama gasolina nan. Diyak mo nadlawan na ibusan kaya may. Ah? Ay. Oh, day tangay, agasolinaan. Agpagasolina ta. Ayan ti paggasolina. Awan kwartam? Ay na, sikat edda kwarta na. Driver na laang. Ha? Awan mo't kwartak? JET mo na. Ingka mangirwar. Ay, sige. Ingkan mangirwar. Ay, nakimos ti karga ti ATM mo. Apay anay, boss. Di mo damagan kanya. Damagam di tabagim. Oy, supervisorak. Di nakpagsawan iti kasta. Irespeto na. Kaya nangi pa namin ti kwartam ngay. Diyak nga rod amaw. Dagita suot mo abag. Alahas. Day ta kinasosyal mo tinakaibusan ti kwartam. Kasano nga di paghulog ta dito lugan iti binulan. Ayun, anya. Awanin. Alaen dan day tulugan no di ta mahulugan. Agsubli ka nga aglugan iti karag-karag nga aglati amutaw. Lakay! Lakay! Umay ka man ditoy! Apay aya? Ay, ni Manang Clarita. Nakapost mo tan dito yung Facebook. Saan ka nung agbaybayad dito utang na? Ay, sos. Nagutang iti online. Well nga rod, apay ang nagutang kat nagdakkel mat ti sweldo na. Ado nga min ti baybayadan da. Apay, dumaya makitkita. Nag-iipupos ng agkakangina gat-gatangan na. Makitkitak aglalay kak mat akanayon. Di pang pangananda, nagngingina restaurant ka dagiti anak na. Nakapos amin. Para lay kak mat kadagiti ipopos na. Ito nakamotor asin Mardang dito sa sangwanan ti balay. Kita man no asino? Ni Manong man, ni Manang Clarita. Na, apay ngay, anak ka motor dalaangan. Ayan ngay, jakotsida. Apay manang, kasla kakaasimot tan tilangam. Ipalawag mo king kuana ti inararamid mo. Kuang, himado ti utang ko ading ko. Nga uray dakla ipoposan iti Facebook. Ay, iso dyan nakitak anak ka post? Wan, gaputan na nga ton ti posisyon ko. Ginatang ko amin na kayat ko. Alahas, badbado. Ay na, nagngingi na. Kun nangala kami pa iti kotse. Ay, anya laki din na ya. Ay namanang, da kami kanila kay ko, awan ti utang mi. Da kami, simple laang ti panagbiag mi. Ading ko, pautangan nakman iti pagbayad ko kadag iti daddo mga utang ko. Kasapulan ang mabayadak dagijay. Tanay, kababain no ipost da. Anya lakit din day ta nagbanagan ti biyag mo, Clarita. Ay, wan nga rod na nang. Kita man, manipod idi na i-promote ka. Saan kan adim magdagas dito'y balay. Imbag ni ading mo nga ason. Takanayon adumagas. Kan ikanak pa iti si daag kan kwarta. Pasensya kayo nanang. Kasadom nga rod ang mabayadan na kita utang mo ita. Tulungan nak ni Ason. Ngimado ti posisyon mo. Ngam imado mo ti utang mo. Ta imado mo ti pakagasgasto sam asaan mo ka importante. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Anya laki din! If I sing you a love song, Aday pa ka. you always remember
Ah, anya day tamanong? Di mo pigsan ti agkanta. Tama nga no agtudo. Uyawin nyo man ang ti panagkanta. Joke only. Mayat ti boses mo ah. Akasak man lang ang dagitim bilag ko, tani makatutudon san. Ay, huwag gayam. Ading ko, mga sawa ko na. Anya, ay namanong di ka man agsao itikas na, makapakigtot ka man. Mga sawa nga ro din. Iyawin ko dito yung balay ni Josie. Josie, tinagan ti agbalin nga asawam. Tatang, adda ka din na ibaga kada kayo ni Manong? Naibaga nga. Mga sawa ka nun. Nasayat no mga sawa. Tani, nasurok ako rin tanan. Josie, kano tinagan di asawaan na? Payadan ornong na. Siguro kat adamat ngamin trabaho na. Yaman muna ko makadatayaw, ti babae. Kuna namat nga iyawid na dito'y balay. Kuna laki no maipadan ni Manong Mau. Kadagin ti kakasinsin na, nagbaha. Insan, apay pudno tinadamag ka, ang mga sawa ka kanam. Kawan insan. Kano nakapilpili kayo ti babae, insan. Ang dami lang gayam nakasilaw, dito napili ako sa. Anda, ni Josie. Kahit kano nga ti kasaryo, insan. Pagtutungtungan niyo kailaang. Himbag man, sa saan na kami atultulatin nakakasinsin mo, ang lakay abara. Kaya mabalin niyo mo ti mga sawa. Ay, mawan, masadot kami ninsan. Ah, kasadot yun ti mga sawa. Mga ala ka lang, iti pakpakan na di mo magkapin anaw, insan. Unay mo ti panaglilinis mo, Susan. Untatang, itagayang nga iyawid ni Manong di asawaan na. Kababain mat ano narugit to'y masangputan na abalay. Ay, ewan. Ay, kababay no, nakawarwara. Linisak pa yun day tapagyanan da asilad Ay, di nga'y pagsasangwan tayo at araon. Ay kat insagana kun atatang. Nagluto ak iti adobo ken pakbat asidaan tayo. Ay, aksinsida nga tayo tinatingga sawa ni Manong Mau. Apay kumaasaan ngay? No, nga'y napilay. Aywan anya. Jakmat la nadamag kini Manong no napili. Ang mga no di na kaya tipagguaw. Aywan. Sapay pasaray bugoongak ti sidaan tayo. Mamuan tayon to. Inton madamdama. Ani, iso ni Susan. Ti buridak mi. Hello Manang Josie, nice to meet you. Hi. Ay, di na gayang kaya ti makibeso-beso. Iso mo ni tatang mi, honey. Ay, naragsak ngay sa sangbay Mau. Dito'y nano mo apagtangan may balasang ka. Susan, nakasagana ka din ti makan? Ay, un Manong, mabiit lang ang tainak isagana tila may saan apanganan tayo. Nabanog samit ni Jusay. Runay. Ay pagtugawam ta pangururayan na maisagana ti makan. Inaktulungan ti Adem. Agtugaw ka, Han. Sa dino, ti pagtugawak. Di ta nakatangtangkan, ang nakadadaan at tugaw. Ano sa mo na? Imbagakmat kan ka at temporary talaang dito eh. Kaano pa'y ana ipatakder da ito'y balayo? E din sapay la panawen, ti gubat. Agtugaw ka, Han. Amo ka na bandog ka. Iso akas ta, nakasungsungit ka. Tatang, apay akas di asawaan ni Manong nakasungsungit mo. Nabanog siguro. Di nan saan mo ti umisam. Kaya't nangatahadag iti makan. Dahito adobo a karne, kayat na siguro. Ngam dahito dinengdeng, jak mo ano kayat na. What is that? Pinakbet day ta. Ada tarong na. Parya, ken okra, ken sitaw. Ew! Anya nga iyo. Sakti na. No di mo kahit tinatang, dahito adobo akar ni tisidaam. Sige. Raman na. No, kayat ko ti raman na. Ay, nagartin na ito babae. Imbag kumamot na napintas. Nagpuskulmat nga ro ti bibig na. Nyahan, kayat mo na ito adobo? Doon. Ne, Han. Jack, kayat akanan da ito eh. Mabalin ka diya mapana ko ni Joycelet. O sige, umay kang organ. Ay, nagmadimat nga miyan. Saan mat nga min anaimas ti timpla di adobo?
nangyutin baga na tatang. Ay, maruruda. Nadadawal taldo ko. Maawata ko ni Diyosay. Maawatan nyo? What? Kano nagarti? Ay, Kunayulan bak na. aginaw nga men. Aginaw? Kasta ka di aginaw? Inakagtrabahon, Susan. Wala manong, ngam saan kayo pa'y matanangan kinimanang Diyos eh. Mga anak ko na di kantin. Ni manang mula Diyos, iti alak, iti kanan na. Yalaan pa'y lang. Ibaon mo na dito'y kusina, taadda akmat amang kadwakin kwa na. Managbabain nga rod. Yalaklatan. Managbabay. Apay nga rod anak kasungsungit. Aginaw ka di? Saan mo tiyamok? Ita, yalaan pa'y laang iti kanin na. Ha? Nagsenyorita matan. Kumusta ni insan ko arunay, adandanin mga sawa? Awan manong, napan nagtrabaho. Kaya sawain na nga eh. Makiamam mo tayo mo ta. Ay na, agkulkulong ijay silad na. San arumrumwar. Anya? Kano alaan ni manong iti kanan na ijay silad na. Managbabain, lukas ta. Nagsungit. Jack pa'y nakita tila nga na. Ay sus, nagpuskol ti bibig na. Kulot ti buok na nga ti dog. Nagpuskol ti kurimatmat kan kiday na. Kaya nung nakapilpili ni Rune iti babae, dahita tinapili na. Nagdakkel pa'y ti buyong na. Aya, ay unayin uyawan pa insan. Ay na, ibagbagak lang ti pudno. Jack ma-imagine no, anya klase alangan na ita insan. Nakakita kan iti daing manong. Ha? Daing. Anya klase a daing ngay. Ay basta daing. Dayjay ti karupropa ni manang Josie. Daing look alike. Oh, apay day tadanom asaksak duam manong. Pagdigos ni manang mo a Diyos eh. Isak duam pay iti pagdigos na. Idadangan man kide. Di nakano kaya ti agdigos iti nalamis kahit. Siyak pay lang ti mangidadang iti pagdigos na. Apay, saan amabalin arumwar kita sila jo, ta iso ti mangidadang? Mabayin nga rod. Kaslamot lang naka-check-inan iti hotel. I-serve amin akasapulan na. Anusam ka din. Sigurado ka kadi akayat mo apakasaranday tamanong. Kasla gro-pro pa adaing. Nasayat, mate. Tagsasango tayo amangan. Ano sa inyo day ta si daan tayo? Tuyo laang kan kamatis. What? Tuyo, dayta? Wenhan, naimas dayta. Apay nga, Agagatalak, no aksida, kiti kasto. Kastaya. Hey, no kasta, bawal kan katitoy o balasang kaw. Ay, super arte. Mapanak gumatang iti sidaan na kayat mo. Anya ti kayat mo, Han. Fried chicken. Ha? Jay buong amanok ti kayat ko. Ay sus, ijay ili ti paggatangan iti dayta. Agam sa nabali. Agjeep akon, ta igatangan ka. Papa na minsan? Ay, umayak man gumatang iti sidaan ni Juicy. Napili iti sidaan, insan. Anya ya ti kayat na. Fried chicken ka now. Ay saus, narigat ti kasta ama asawa insan. Ay, tuyo nga min ti sidaan mi kahit. Kaya ingka nga ro din ikatangan na insan. Ta mga nugurain na kan, wag bayag-bayag ka. Sige nga rod, insan. Kaya rami dem runay. Aglablabak tatang. Ni Josie nga'y naglaba. Di nga mo ti aglaba. Dinamaw. Siga na dinamaw. Ay. Ay, kaya rami din na nga'y. Nakaturog. Ay, malal daw na nakaturog. Anya mo daytan. Ay, kunam ba? Saan nga aginaw? Masadot sa tatang. Ay, naskin ngagpanunot kan runay. Dayta babae te kayat mau ay kalaysa. Ay, no kasta sa daw. Kasanon ton ti pamilya yaw. Ay, nalakaaya ti makaasawa iti sa daw. Anya matay manong. Inibus na amin yung ginatang mga fried chicken. Kurang pa ya. Kunak ano at damabati na. Kasi daan may kumakin ni tatang. Naraway no naimas ti sidana. Imbag kumamit mo nagagag. Awan nga rod. Ay, siyak pa'y kiti aglaban. Di na pa'y kaya tirumor di ta sila jo. Jack am mo naman nagbabayin mo noon niya. Di ko namkit di. Puskol ropa. Bebe amon. Amangan no mangag na ka. Oray mangag na. Nasaya at kiti ah. Agungot man ang katsak ti pagpupudutan na. Marurudak nga rudan. Agtalon abulan na dito'y balay. Ngam agpa-importante pa'y laang. Kunak lang arudan kan nga dyak kayat ti maghisa mo amangan. Ipapilit mo. Kastoy kami ngamin dito ibalayan.
Agsasango kami amangan. Jack nga rod kayat. Ako silap ni ading mo asusan. Apay kuskusilapan na kaya? Anya ngay? Sige, takasarita. Kung may kantamangan tayo, naskan nga erwam munti bagim ang makisango kada-kada. Kasugtugaw na kailangan. Is-naban na kung ti feeling na pintas. Gusto na ito ngayon na po, maunahan. Awan ganas ko amangan. Apay balasang kao. Jack feel ti mangan. Paksiwa galunggong na ita si Dantayaw. Apay, di mo kaya? Iyo, naglangsi. Oy, aglablabas kan a babae. Nakararte ka unay. Daing look alay kamot lang. Anya? Nangnagmut imbaga na kanya kroni. Agro-pro pa ka adaing. Iso asaan arumbang nga agarte-arte ka. Ronnie, bye-bye ang kadilatan na pagsasawan nagtigabsad mo ini kasta. Ay, gusto na itan Susan. Susan, gusto? Pudno matimbaga ka. Uray ag make-up ka. Kas kalalata daing. Iw ka nga iw dita. Day tamat rupam ti makapak iw. Nasaya at mat no pimanawan day a babae. Saan na abagay tagyan dito'y balay? Ay, sa bagay. Kahit nan sakit, narang ay apanagbiag. Mas daawak man king ni Manong. No apay nga iso ti kinayat na. Nagam sinurot na ba? Uray sa andan nga agsubsubli dito'y balay. Kalay sana pa nga ta. Kaya babae. Sapay kumata saan. Tamangi babain ka dagiti kakabagyan. Nukas di a klase ti babae ti maikamang. Oh, insan Ronay. Kaano nga iti kasar? Awan, insan? Kaya't masawa insan kayong nagkasar ka ni Jose. Saan eh? Anya mo na dyan nga, babae. Nagsalot ko, nagsungit. Ha? Anya tinapasamak iti relasyon nyo, insan? Nag-break kami. Nay. Siya akong tinangi-break. Tanagalas mo ti ugali na. Ay kit nasayat mo na naka-amiris ka, insan. Ay, anya lakit din ayat-ayat. Ay kanya nga raw din san. Sana bali ha? Makabirok kanto pa iti sa balay. Taraki ka ba, insan? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Anang, sumurot ka ijay auditorium. Awan lat hilik kong agbuya iti beauty contest. Suportaran tayo mat aji kandidata tayo. Ay na, si Kalatan, maturugak laangan. Asino ay at ikadwam amapan agbuya? The Joyce kan Maricel. Ay, kadwam gayam dagiti gagayam mo. Addadan san ditarwar. Sige manang innakon. Agbati ka nga ruden adito'y balay. Wan, alwadam amangan no uyawan na kamananday jay a Joyce. Nagado ti tao. Napunon di auditorium. Awanan pagtugawan tayo. Kadmang kita tayo, Miki, nag-make up ka met kumaa. Nag-foundation ka. Taapay aya. Madlaw da kita nagdadakkel akamurom. Sapay nagtubudan san dito'y tenged ko. Si Kamat. Di mo mo't uy-uyawan ani, Miki. Ay saan? Ibagbagaklaan ti pudno Tauray no nakakamkamuro ni Miki, napintas lata. Ay, napintas ka no nagaduti kamurom? Awan san ti pagtubuan na di tarupa. Saanan ang nagtagtaga rin ni Miki? Nasaktan iti imbagam kan kuana. Ay, sorry Si Murot ni Joyce kadagiti pada na abakla. Bayang, nagmaditi ugali na dayjay agayam ta. Wan nga rod. Nagado tinakangag ija imbaga na kanya. Kuna matlano asino akapintasan. Nakangis-ngisit matla nga rod abakla. Ala, dito'y talaangan igid nga tugaw. Saan tan nga umasidag kan kuana? Apay nga min asin Murot dayjay abakla. Inayabap nga di. Iso tinangawis kanya. Ay, nakauy-uyaw. Saan anasaya at agayam tikas kan kuana? Linibasan mi ni Joyce manang. Marurod kami. Agasam, inuy-uyaw na day ti rupak anagado kano ti kamuro na.
Imbagak meten na uyaw at talaga dayjay a tao. Apay nga minta nakigayam ka kenkwana. Kat, kaaruba tayo gaya. Uray man kaaruba tayo. No naalas mo ti ugali na. Iso aliklikam langan. Nay, Agay ayab man nun. di mo sungsong batan. Umay malating padulit mo cellphone mo. Ayawan gayam. Addakin ko na ti cellphone ko. Sige manang tinakalaan. Sige, Ay, muna na kay gayam anagawid ka ni Maricel. Nalipatan mo ten nga da cellphone mo kanya. Ay, wan nga rod. Agyaman na ka. Oh, adtoy. Awan binasbasak dita. Ora amok ti password mo. Amo meten anapatag kanyak ti kunada a privacy. Sige, agawid akon. Amom ka din, no apay nga imuna kami anagawid kini Mickey, di rabi Apay, adanas ka na maamwa. Gaputa saan nakaakayat akadwa. Kuna na dayta? Inuya umuntumot nga menjay rupa na. Ay na, prangka ak talaga. Ngam ibagbagak lang tipod no. Katkas jay mat ngamin ni Mickey, saan naakayat ti madildilaw. Ay, kayat ko lang agbalin nga awen. Tapno agasa na ti kamuro na. Saan na amaawatan dayta? Sa nabale, ag-sorry akto. imbagak met ngamin kan ka, nga agasam day takamurom. Tani, umad-ado. Ay, jak pinanpansin idi. Ang gapo iti pananguy uyaw kanyak day a Joyce. Masikuran ako. Ingka agpaderma. Idi pa lang nga ibagbagak. Mapanak man laangan. Nilaangan Maricel ti pakigay, ma'am. Imbag day jay, tanasing pot. Ay, wan manang. San amatagtagari day jay. Nasaya at agayom. Pilyam ngamin ti pakigay, ma'am. San basta-basta makigayam ka? Gapulang takaruba tayo. Ay, liklikam day jay a Joyce. Ay, ni Mickey nga'y manang. Ay, adanapanan na. Ay na, di nakinuray. Nag-text sa kaurayan na. Agap apura ngamin. Ay, sige nga Rod. Nilangan Maricel tinakdagasan. Baboys. Nasaysaya at pay. Eh? Saan kamot ngamin anasaya at agayam? Iso apampanawan da ka. Ay na, di mo na ipartakan ati magna. Tanaka mini-skirt ka. Sapay ada islit na di talikudan. Di nakman pakibyangan si kaabakla. Na, kaguran na. Kas makita, kas lamapisang na ta mini-skirt mo. Mangrugi ka man nga aguyaw ako na, bilbilangan ka. Ay na, concern na nga Rod. Inayadem ala. Ay, Napisang samot ang tislit na na iti miniskirt ko. kuna kaming ka, di nakpatpat yan. Mababain akong sa pinagado ti tao. Ato iti jacket ko. Paglingad mo, tapno malingdan. Anyat aramidan ta. Inta gumatang iti department store iti usaram nga agawid. Ala inta nga rodan. Magnakan. Adahak lang dito likudam. Imbaglakit tinta nakagatang ta itinalaka apalda. Ay, kung nagtumatkan ka, asaan ka abay-bayan, girl? Basta siya ti kadwam, awan ti pagdanagam. Kasano nga no awan kwarta kapag bayad ko dito yung restaurant. Ay, danag mo. Siya ti agbayad. Sayang anya. Kadwata kumamot ita ni Mickey. Adang harod na panan na. Patyaman. Kinapudno na saan nakakayat akadwa. Awan matbaso ko kankwana. Jay, akanahin mo nga pa ng dildilaw kan kwa na. Kinagura na, gapu iti dayjay. Sensitive nga min ni Mickey. Saan na akayat ti madildilaw? Ay na, uray nang iwata, kandiretsa anak nga agsao. No anya ti makitak, ibagak. Sa anak a plastik, akas kadagiti daduma dita. Adda napan ko in follow up iji munisipyo. Iso anasapa ak apimanaw iji balay mi. Dinagas na kakano ni bakla, ijay balayo, ng maawan ka. Ang amok at talaga alikliklikam. Gaputa nagalas ti ugali na. Amom, iti nagkuyog kami. Siyak amin, tinagbayad iti kinan mi. Ay, unay matdaytan. Hindi agbain si ka. Imbaglakit din ata sa anak asim muraw. Nagadupay ati agkakadakas nga imbagbaga na maipapankan ka. Anya ngay dagitan. Bay amon. Masaktan ka laang. Ang may salaang ti maibagakkan ka. Saan anasaya at tao dayjay abakla. Adda ka din ni Mickey, manang?
Umunag ka nakaidda. Tama di ka no ti marikrik na. Adan samot sakit na. Ingka kitaan, tamanon nga aldaw asan arimrimwar. Miki! Ay, nasayaat man, tayo may ka dito'y balay, Maricel. Agpatinggaak lang dito yung daw ti silid mo Tadyak kayat ang maakaran iti sakit mo. Ay na, saan mat siguro ang makaakar to'y sakit ko? Hindi mlaan mo Naguray ka, tagusarak iti face mask. Apay, anya ti umay mo ibaga. Umay ka kumaawisan. Agpasyar tayo di sentro. Sa anak ama ka umay. Nilaangan Joyce ti inak awisan. Sige, inakon. Agpaimbag ka Mabuting siguro ang maakaran ni Maricel iti sakit. Iso asaan na ka nga inasitgan. Mabuteng ka nung arod manang. Kat, sa dino ngay ka no ti papanan na. Diyan ni Joyce? Uy, agpasyerda ka no. Ale, agpaimbag ka. Tapno sumurot kan tumat kadakwada. Wen manang, nakapsutak mo. Agpapigsa ka mangan ka ngamin Ni Joyce, di nakpay binisita. Idinto taam muna ang masakitak. Imbagak nga rudan kan ka. Saan anasaya at dayjay agayem. Imbag pa ni Maricel, tapinasyar na ka. Uray saan na ka nga inasitgan, gaputakas la nagbutang kan ka. Ngam at least, pinasyar na ka. Dua talatan amapan makijamin, Joyce. Ni Mickey nga Saan man nga umay? Agsakit. Nakaidalat ta ijay balayda. Diyak to pa inasitgan. Taamangan no maakara na. Anyat sakit na. Makaakar aya. Diyak mo. Ang diyak kaya ti maakaran. Ay, inakbisitaan. Ay saan Maakaran ka. Ay, amangan na da maitulong ko. Makamo ka no maakaran ka. Di kan to umas asidag kanya. Inakit gumatang iti prutas kan tinapay, itad ko kan kuana. Saan ka makijaming? Ay, saanan? Friend, dito'y magham hospital, ti pakadanunakan ka. In hospital nak ni manang ko. Ta saan abo mababati gurigor ko. Ay, namapan kami kung mamakijaming ka ni Maricel. Ngamdya ko napan, tabinisita ka. Agyaman nak ang Joyce. Ay, friend, ada prutas kan tinapay akanan, tapno pumigsa ka. Ay na, agyaman nak manan. Nagsalita kami ka ni manang mo. Agawid ka nupay, ket siyak timang bantay kan ka diti ospital. Nagsaya at kamutan agayam. Ala, agpaimbag ka, friend, Taaddaak dito amang bantay kan ka. Manang, pinatumarkon iti agas ni Mickey. Ay kat, nasaya at mo't Ay, pinakan kumeten. Nanganan, ay, pilpilitak ngamin amangan. Ngam, di na kaya't amangan. Ay na, nangan kami adwa, tapno adda kalangin na amangan. Kat ay na, naimas ti pangan na. Ay, nasaya at panag ko na, pagawidan dan inton bigat ni Mickey. Ay, wan manang. Alis to lang agimbag, tamang mangan meten. Ay, agyaman ak no kasta. Agyaman ak ititulong mo, Joyce. Ay, namnamag ani Maricel ti umay tumulong. Ang si kamot ti imay. Mickey, rumor ka itan dito ospital. Wen manang, napigsa akmat nga minan. Dahito ka no pabaliw-baliw a panawon na ti makagapo no apay ang nagsakit ka. Kasta ka di manang. Sige. Mapan ko lang bayadan ti bill. Kalpasan na, agawid tan. Sapay nagadudag iti iyawid ta. Umay natasukunan ni Joyce. I-drive na kano jay tricycle ni tatang na. Ay, nagsingputan ni Joyce. Ado a talaga tinaitulong nakadataday jay agayam mo. Ay, wan gayam, nakitak ti impos ni Maricel ijay Facebook. Impos na di panagjamming da kadag iti barkada na. Ita, amumon ti pudno agayam mo. Kan, plastic agayam mo. Wan manang. Napanekne ka mon ani Joyce aprang ka nga agsasaukan na tagari, isumat gayam tinapudno agayam. Wan nga rod manang. Hay, kas jay gayam ni Maricel. Italaan na amwak ti pudno nga ugali na. Ita,
Amo mo no asino ti rumbeng apagtalkam agayam mo. Naimbagan ka gaya man, Mickey. Aywan, naimbaga na kon. Kaano ka pa nakarwar ija ospital? Idi pa'y na minsan alawas No kasta, awan sakit mon? Saan kan amakakar? Sa anak ama kaakar, si Kamot. Imay nakto pa'y binantayan ni Joyce ija ospital. Ha? Binantayan na ka? Kunak man no pasyaran na kalaang. Saan ang mabutang amakaran? Ay na, tinapod no agayam, at dalata iti panawon tirigat ken namay. Kasta akmata, ni Joyce akit deti saan arumbang apagtalkan agayam. Taamom, ado ti maibagbagana ken ka. Si kansamot ti ado ti maibagbaga na kanya. Ay saan na? Ni Joyce o anya, makaumay kan ijay picnic ti barkada? Sa anak nga umay. Kat, naimbangan ka matan. No addaman sumurutak agayam, awan sa bali no saan ani Joyce. Anya? Saan kan asumurot kanya? Saanan? Plastik kamot agayam. Ha? Anya lakit din tanakagayamak iti plastik. Agpa-picture tamat tap na ipos tamat makita Maricel. Uwan man, takanayon nga agpaspasagid ijay Facebook na. Ipakita ta naragsak ta nga agayam. Uwan taawan ti plastik kadata. Ay na, ijay grupo da. Puron sa plastic amin. Kud, anya ngay, iso ajak kayat jay grupo da. Wala, uray duduan ta, naragsak ta. Uwan at least awan ti plastik kadata. Mabalin talata nga ibaga ti kayat ta nga ibaga. Taday ta ti pudno. Kat kayat ta asumaya at titunggal maysa kadata. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Awan meten jay limagasot dito'y bulsa ti pantalon ko. Igatang ko kumaday jay iti bagas kan si Daan. Irish! Irish! Nanang? Umay ka man dito'y. Apay nanang? Awan meten tay limagasot dito'y bulsa ti pantalon ko. Sika tinangala. Saan Jakmat among adakwarta nga iduldulin nyo di tabulsa ti pantalon nyo. Asino nga rod tinangala? Jak amo. Basta, saan na siya? Pabasol kayo la, pabasol. Apay nga da ka dito'y piyestahan, paray. Makisugal nga raw. Ay, sigurado ang mga habak ka, paray. Ang nakwarta nga isugal ko kay. Kiinta nga rin na dyan peryan, paray. Wala, ura agbigbigat ta. Basta mga ka. Nangabak ka, paray. Agasim man dahi talim magasot akwartam. Nagbalin a Gmail, paray. Naswerte ak sa kang agpaiso iti sugal Talaga swertim, paray. Agawid akon, tayo sublik tili magasot ka ni misis ko. Ha? Apay nga gawid ka, ngay. Nasapa pa, ay. Makisugal ka, paray. Lumaaba ka ngay. Mangabak ka. Itayam amin ang dita kwartam. Takitam. Mangabak ka iti 50 mail. Nga ta. Wan, patyanak ka ni paray. Mala, ingkag tayan. Nitatang mo ngay. Alas 11, awan pa'y. Ha? Aywan. Napanan na nga ta. Awan mo ti cellphone na tapno matawagan. Ay, di na mo ti ag cellphone. Narigat na suruan. Maturog tayo nanang. Agawid tulat ta dayjay. Adamanan siguro gayem na, adim magasan na. Una, inggatang na siguro iti arak jay kinupit na alimagasot ko. Pabuludan nak mamit ti kwartam dita. Pamasahe nga agawid. Si kanto mo ngamin. Intayam amin na kwartam. Sinugsugan na mit. Ita, awanan ti kwartak anabatay. Uray pamasahe. Ay, sapay awam mo ti kwarta dito'y paray. Anya? Ti plano ngamin paray, no mangabak ka, paparatuan na. Diyan mo na nga ba nga rod? Ay kat ano santa na ti magmag na. Nagpudot. Huwag nga raw, ang santa mapuutan na makadano ni Jebalay. Tagis istoryata, kabayatan na magmagnata paray. Anyamot dan. Marunggay manan ti sidaan. Makauma. No saan ko maanatakaw jay limagasot ko, naimas kumati si daun tayo ita. Ay, jak inalala ko naktuman. Kasla siyak pailang ti pagpabasulan nyo. Nitatang mo mat jay magmag na. Nagapuan na nga ta. Kasla nabambanog, kasla pimpiman.
Apay, sa dino tinagkapwam. Di tala, Apay anagnag na kayo, tatang. di ka man damag-adamag ta napulot ti ulo. Mabisbisinak. Ala, ikam itipinggan ni tatang mo. Anyat si Dain. Day tamarunggay anadigwan. Nabambannog ti tao. Day ta kat ipasango yon. Kasano, kat adda na ngala iti iduldulin ko alimagasot iti bulsa ti pantalon ko. Pabasulan nakit din ni nanang. Katawan mati inalalak. Sika ngay lakay. Saan ka mat nga guyak tatang? May pugsuyo day tayo na po di tayong iwat yo. Anya ka no? Pagpagan nyo kano jay bukot na. Pigsaan pa'y kano. Ah! Naispalan ni tatang mo. Kilanto mo ti papabasol yo. Oh, anya ngay, mayatan. Tanong magipay, itaraydakan iti ospital. Naispalan lang iti bulong ti marunggay? Itaray yon, iti ospital. Sige, mangan kan. Sana tila ipapabasol mo ah. Asino ngay nga rod tinangalan no saan asika? Saan mat ani Iris? Datayo laang mat dito'y balay. Oo, sige tapampagag mananday tabukot mo. Ha? Ha, apay nga umanuyok ka, no damdamagak dyan napukaw akwarta. Kwa. Gusto nga minin, nanang. Di yun dakdakamatan day tanapukaw akwar tayo. Tayo ti paguy-uyakan ni tatang. Apay nga tang agpukaw ti kwartak ijay balay minanang. Nay, amagad mo't numaliplipatam ti pangiduldolinam. Ha? Agkabawakon, kasjay? Ay, kastak ngamin anak ko. Kanayon na balipatak ti pangidiswak iti maigamak. Inton jak birbirukan, isumutan ti panakakitak. Ay, sa anak akas na, nanang. Ay nakasta ka, anak ko. Natawid mo kanyak ti kinakabaw mo. Ngam adda suspetsak nga agal-ala iti kwartak, nanang. Nay, asino kumangay mo? Saan ka numit ani Irish? Sana may turod ni Iris ti mga alay ti kwarta. Nasingpot dahi dyan nga po ko. Ni nga talakay ko? Ay amangan no isaw. Sa bagay, awan pa'y matkit di ati pamanagnak ko. Ay naglokon dahi dyan nga asawam. Nukupitan na kapaylaang mag. Awan ngamin trabaho na itananang. Naapay ngamin ngawan. Nauma siguron ang agtrab-trabaho. Ay kud naumamot siguro nga agbibiyag Ay ibagam dahi takon kwa na. Apay sumadot. Kat ada pamilyang nabiyagan na. Ay, huwag nga rod, nanang. Sige, panawan kayo pa, tamapanak ijay ili. Masapol nga aglaw na. Tani, awan makukwartak at talaga. Mapana ko nag-eskwela, tatang. Ada kwarta? Awan, di nakmat ikan. Awan kwarta. Ada nakitak akwarta ang nakaparabaw ijay cabinet ni nanang. Mano? Talugasot. Ang jak inala. Tagungot tumanan ni nanang. Ibaganan tumanan, akup-kupitan, uray saan man. Padasan taman ng timakipirya. Barang mga bakakon pare. Madama ka makisugsugal paray. Umay ka agtugaw, dito'y abay ka. Magan. Masapol adita abay mo ti pagtugawak. Una, tasak ti swerte paray. Naabakak tupay di. Sanitan, umay ka. Manoday ta kwarta pa ya. Talugaso. San mo lalaengan, tamabalin nga itayan na ita. Agbalin, 6,000 na ita, paray. Ay res, anyayat yar aramidom. Ni Lola mat. Damagan nyo pa ilaang. Kikitaan nyo lang arudan agar aramidak iti assignment ko. Ay napan ka nag-eskwela, wano saan. Napanak Isu nga ron nga aramidak da ito assignment ko. Kat nangalam iti kwarta abalon mo. Jakto pa'y nagbalon iti kwarta. Apay nga ron anapukaw kano jay talugasot a kwarta ni nanang mo ijarabaw ti cabinet na. Ammo ko no asino ti agal-ala, Lola. Ay, agpadatan sa iti suspitsa. Ni tatang. Kunakon kag agpadpadata talaga. Ang nangusaran na nga ta iti inala na a kwarta. Nangabakak pare. Nangabakak. Ay, agasam man day ta 5,000 na pangabakan, paray. Sana kang sardang. Mariknak adumakkel pa iti kwarta. Una, paray. Isong agtaya ka lata, paray.
Kasla ni katugaga mo dyan lumabas dito entaw. Ay sus, nakita naksamtan. Ay, kakumlip ka na paray. Ilimang mo rita rupam. Di nga ta nakita. Nay, nakalapas ay. Dajay. Anya nga tati naramin na itiperyaan. Nakisugal nga ta. Talaga ka di ani atong di nakita yu ijay peryaan nanang. Ay talaga nga iso. Uray naglemang. Nabigbig ko lata. Ta-brush up di buok nga. Nukas na. Mapmapan ijay peryaan ni atong ang makisugsugal. Nalawag akas ta anak ko. Kan nalawag met nga rod, nga iso timang kupit kanya. Apay, agdua-dua ka pa'y laang. Ay, kinupit naman ninyo talugasot ko nanang. Ay, saan mo arwamon ako pitan na ka jay manugal nga sawam. Kasabulak ti kanayunan nga ebidensya nanang. Babaan day napanunot ko awagas. Ayan ni nanang mo. Aday di selekyo. Bakit? Adakon. Anya ti masida? 1,000, Ne. 1,500, 2,000. Agbilbilang mo ni bakit iti kwarta. Nagadupa ti bilbilangan na. Ay agasan, sagsasang ribo. Ha? Ay, data. Nalpas na nabinilang. Indulin na iti pandag tipungan na. Amo kung ti pangalaak. Mapanak man pa iti kusina. Nakaluto ka gaya man bakit? Uy na, nagluto ako, taamok amabisin ka no sumangpat ka. Ay, uwin, mabisinak. Ay, karne ko naman ti sidahin. Kasla ado ti kwartam ita, bakit? Napanak nagloan ijay ili. Ay, bangantay nga rutin. Ay, abantan ti anak ta. Ay, maturog ka din, bakit? Katun tanira bin. Apay, awan good night kiss kumtain. Good night kiss. Uy. Ay, nagsamitin a kiss day jay. O, apa nakaragrag sa kaina. Gaputa kinis na. Maturog tan. Maturog ka na. Twinkle, twinkle, little star, Ni, how I... anya day takan kantam. Ah, kinukas diti pang paturog ka kanta. Ay na, saan na ko nakantaan, ta makaturog aklat na. Itaak lang aglaylo, iparit mo. Twinkle, twinkle, little star. Agtal na ka ko na ni. Kadi, agtal na. Alang, agidakan, ta maturog kamutan. Rabiin. Inayad, kapag karaya mo ti imak, iti pandag tipungan ni bagay. Tapno di na madlaw ang maala ti kwarta. Ina, sagsasangaribo ko naman. Aday ta, makarkarawa kung di na ko pinakwarta. Inutok aguyudun. Atong! Nakaring ka ba kahit? Ha? Ibatam day ta kwarta. Kwarta nga. Awan mo. Anya nga awan? Inutam agoy-guyudan jay kwarta dito'y pandag tipungan ko. Agtagtagainap ka ba kahit? Ibatam mo no kayat mo apot dakday ta imam. Apay day ta igamo ako chilyaw. Inasak daytoy. Ha? Natadam daytoy tapno amom. Anya, kayat mun sa apada. Ay, ibatakon. Ay, anya ka mo tayo. Kaya't mo tinapot din ti imak. Wan, tapno saan kan nga agkupkupit. Salbag ka. Yung kaidulin ni kusina ti kutsilyaw. Agnerpyosak pa din. Agkupit ka pa'y? Ay, sana. Ikarik ba kahit? Agbiro kak mo din iti pagtrabahuak. Tapno adda kwartak. Katjak liblibasan ti kwartam. Misis mo, kupitam? Anya kalakit din nga asawa. Napanan ti konsensyang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.